Ano ba da siyang kaagi karon? Mao kining babay nga taga Davao City. Ang atuwa datampo nagdasangan nga Stella. Congratulations! Maestra! Congrats, Day! Congrats po, Day! Maestra na kita! Maong yun. Congratulations, girls! Oo. Dili mag-away, ha? Kinahanglan nga happy lang kay mga maestrog maestra na kita, okay? Stella, pagkig-friends na lang guna ako, good? Sa'yo na kay paraning mo no nga musulti anak no. Samtang atong panahon na nga nag-eskwela pa ta, kusog ka manungog na ako. Gitoyo to na ako, kay cute mo kung kaya kang maglagot, good? Ganahan ko manungog nimo kay musukol yun ka ba? He, Bro! Ay bro! Bro! Nangita na sa mama ni mo. Mga tuna daw ta. ano ka gwapo niya. Sige kuya. By the way girls, kuya din ako. Kuya ni mo? Oh, Bitaw, sure ka? Lahi na magod mong naong good. Layo na kay kas kagwapos imong kuya. grabe. Gwapo mong gugo. Wala ninyo makita ba? By the way, ako na si River. Nice meeting you, girls. Pero pasensya na ha. Kinahanglan naming muuna ninyo kay naghuwat na ang among parents sa gawas. Sige, kuya. Aris kami. Sige, bye. Hoy, Besh. Akay, huy, maniko man ka. Lahi magtinan-awan iyang kuya ni mo? Murag na crush at first sight kito ni mo da? Ay, magdilang anghel ka sana. Ay, hala no. Kaigat. Biya ni mo. Nak, unsa may plano nimo karon nga nakapasar naman ka sa board exam? Mga apply na ka? Gusto na ko mo relax, ma. Mao ba? Nahala sige, nak. Kinsa man ni? Number ramay. Nisuod na lang ko din sa kong kwarto pero wa pagyapon sa mo reply na ako kung kinsa siya ug diin siya makakuha sa akong number. Hello? Nanawagit ay. Hello? Hello? Hi. Kinsa ni? Kung magpabilin gihapon kang anonymous, pasensya na ha, pero wa ko daghang oras para ini. Tinuod gid ang gisulti sa kong manghod nga balita kon kagid. Um, River day ko. Kuya ni Joseph. Kinumdum ka? River? Shucks. Hello, eh. Nangayon siya number na ko. Stella, Yes? pwede ko makipangaon mo sa gawas. Kana ako, okay rin mo? Ha? Ingna lang ko kung kanusa ka available. Sige. Mo-text lang unya ko nimo. Thank you ha nga nisugot kang magipangaon ako sa gawas ron. Uy, kaso eh. Kasaligan mo sa kasakong tanaw. Sige na. I'm sure gigutom na ka. Wait. Tago na akong waiter. Hala, no?
Sige na din mo kuyog-kuyog ni River o niya pag gini mo sa sugta. Nanguyap man kasi ni mo. Oh, Hala, oy, sugta na in taon na, oy. Ayaw usiki ang higayon, day. day. Iya mo na kong gisugot? Yes, River. Yes! Kung mauna, Estel, magpakasal na ta sa labing madaling panahon. Oh, ha? Andam ka kang magpakasal na ko. River. Ay, congratulations, anak. Thank you, ma. Salamat, ma. Karon nga ba nakarmas sa mong anak, River? Amo na siya isalig ni mo, ha? O ba, isaan ako ninyo nga mahalon ug panggaon ako siya. Congratulations, Kuya! Stella! Thank you, bro. Salamat, Joseph. Karon, Stella, kay sister-in-law naman tika. Di naging ka pwedeng mangaway na ako, ah? Depende. Kung di ko ni mo palagutot. Ah, Kamu good? Gusto na mo, ana? by the way, Kuya, mulargan ako next week. Oh, ha? Oh, kadali good. Agbayra kong nag-process ini, Kuya. O karon gitawgan ako kay okay na daw ug makalargan ako next week. Mularga day ka, Joseph. Oh, Stella. Og sorry na lang kay maglisod na ka sa pagpangaway na ako kung mulargan ako pohon. Aw, anak, cute. Likay, cute. Kamu good? Muragin mo, mga bata. Basta, bro. Amping ba dito, ha? O, Kuya. Salamat. Kinigis River. Consistent kit kaayo sugad pa sa una. Kung mauna ganin ni siya glakaw na ako din sa bahay, di gid siya malimot og andam og breakfast daan para nako. Mangwakit ko magmahay, nga siyang akong gipakaslan. Ay, sa River man ni. Natingin nalimtan ay. Hello? Han? Hello, ma'am? Ay, kinsa day ni? Nganong naali mo ang phone sa kumbana? Ma'am, niya meron sa ospital. Na-disgrasya yung bana. O, di doon arrival lang siya pagkamot din eh. Unsa? Dili. Dili. River, ganong nahitabo ba ni nato? Ganong ni una man ka. Stella. Joseph! Joseph, walay mo, kuya. Kuya. Kuya, anong nag-una ka man? Kuya. Wa pa man lagi ka mularga og balik. Di ko makabayaan ni mo tungod sa akong nakita ni mo ron, Stella. Oh. Magtulo na kabuan pero nakita gyapon ako ang imong kagulanan. Joseph, Di ko mabiya din eh. Kung dili ka maoki sa akong tanaw. Naibaw kong nag-uul kay ko sa pagkawaas akong maguwang. Joseph.
Nagluto ko pamahaw para nimo. Hangtod ka na sa amang kiti ni mabuhaton, ha? Magduha na ka tuig, Joseph. Unsa man, wa ka bagyapoy planong mular kag balik? Murag, wa na siguro, Stella. Nga naman. Stella, sa una pa lang, na nag-eskwela pa ta. Ibog na kay ko nimo. Joseph. Pero ipaagi lang na kog sungog-sungog nimo, pero ang tinuod, nagpatagad lang yun ko nimo. Pero sadyang nidiskarting akong kuya nimo, ni give ko. Tungod kay nakita am sa dako nga gitarong kaniya sa pagda, ug mahal kay ka sa akong kuya. Joseph. Stella, pasagdi ko nga ampingan ta ka. Please, ako'y hulip sa lugar sa akong maguwang kanimo. Di man ko makalabaw niya pero isa na akong panggaon ka. Ug mahalon ti ka sa paagi nga akong nibawaan, Stella. Joseph. Human sa tulo ka tuig gikan sa pagpanaw ni River, nagpakasal ming Joseph. Og nagpasalamat ra sad mi nga wa gyud ni kontra bisag usa nga miyembro sa among pamilya. Ilaming gidawat og gisuportaan. Daghan kog nakita ni Joseph nga nakita nako sa kanhin akong bana nga si River. Ug wa ko magmahay kay pinangga kong Joseph. Og nakita nako nga buhaton gyud niya ang tanan alang namo nga iyang pamilya. Karon may duha na mi kabuok anak. Dini na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Mao kito mga higalang kaagi ni Stella nga taga Davao City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagalahan, I do.